Maayong hapon kanatong tanan. Sa atong ebanghelyo karon, daghan mga punto ang atong pamalandungan. Una, mamalandong kita ang attitude sa mga tao dito sa sinagoga kung diin si Jesus nagwali. For sure, kahibalo sila sa mga maayong butang nga gihimo ni Jesus. For sure, kahibalo sila nga daghang mga milagro nga gibuhat si Jesus sa laing lugar. Pero pangutana, nganong wala man siya nagbuhat og milagro sa iyang kaugalingong lungsod? Nadungog nato dinhi sa atong ebanghelyo karon, si Jesus nagwali sa sinagoga, nagtudlo sa mga maayong balita. Pero instead of makafocus ang mga tao sa gisulti o gipanudlo ni Jesus, unsay reaksyon sa mga tao? Dili ba siya man ang anak ni Jose? Dili ba siya man ang anak ni Jose? In other words, tungod sa ilang pagkaila ni Jesus, tungod sa ilang pagkaila sa kagikan ni Jesus, sa mga ginikanan ni Jesus, instead of maminaw sila para makakaton sila, wala nila kinitan-awa, kundili ang ilang gitan-aw, ang lain nga bahin nga nailhan nila. In other words, kung lantawon nato ni mga igsoon, para bang ilang giingon ba, you do not have the authority to say something to us, kay nakailami kanimo. Mobito na din ha sa English na gitawag nga familiarity breeds contempt. Kanapitang, if we are too familiar with the person, kung kaila kaay kita sa kani nga tawhana, usahay we have the tendency nga di ta maminaw. Bisan pag nakahibaw kita nga nindot ang iyang mga gisulti, nga nindot ang iyang punto nga gipang storya, usahay tungod kay nakaila kita kaniya, tungod kay nakaila kita sa iyang background, tungod kay nakahibaw kita nga naa siya mga dili maayong binuhatan, usahay maingon kita, hilom, wa mi di mi angayan o wa mi di mi maminaw nimo. Hinaot pa unta, sa atong ebanghelyo kita gipahinumduman nga bisan pa man nakaila kita sa tao nga nagsulti, we should also open ourselves to others and to listen to them. In one of our studies, especially sa katong gihisgutan nga every time sa unsay mga circumstances nga ma-encounter nimo ang Ginoo, usa sa nigawas dito, even in your enemies, God is also present in there. Even sa katong mga tao nga inyong kontra, nga inyong gikalagutan, ang Ginoo naa didto nakig-istorya kaninyo. Mauna, kung iyon anang atong pananaw, kung selective kita sa pagpaminaw sa mga tao, we miss the chance and the opportunity nga maka-encounter, nga makakaton, ug makita nato ang presensya ni Jesus. Sa atong ebanghelyo, si Jesus naka-experience og rejection. Bisan pa man naka-experience siya og rejection, nagmatinud-anon gihapon siya sa iyang kaugalingon ug nagmatinud-anon siya sa iyang misyon. Kita karon gipahinumduman, isip mga Katoliko, isip mga binunyagan, na we should also be true to ourselves, be true to our mission, to speak what is right, to speak what is truth. Ang problema nato usahay, maong magduha-duha kitag sulti sa tinuod, kay nahadlo kita nga masuko ang mga tao nato. Nahadlo kita nga i-reject kita sa mga tao. Mahadlo kita nga dili kita dawaton sa atong isig ka tao. Kay nga naman, ganahan kita nga ang mga tao moduol nato, nga ang mga tao higugmaon ta, nga ang mga tao magustuhan ta sa kanunay. Hinumduman nato, we cannot please everybody. Kung makabantay mo, bisag unsaon ninyo kabuutan, bisag unsa ka nindot sa inyong binuhatan, bisag unsa ka maayo sa inyong gipangbuhat sa katilingban, naagyoy mga tao nga mudaot gihapon kanato. Because we cannot please them. We cannot please everybody.
Mo na mga igsoon sa atong ebanghelyo, kita usab gipahinumduman nga magpakatotoo kita. Magpakatotoo kita. Kung magustuhan kita sa uban, salamat sa Dios. Kung dili, ilahan na ng problema, dili na naatoa. Manang usahay, kanang magpuyo kita sa kalibutan, nga puro pagpakaaron ingnon ang atong gibuhat, para lang magustuhan sa uban, kapoy kaayo. Kapoy kaayo. Nga magbuhat ag mga maayo, para makitaan sa mga tao nga maayo kita. Unya dili di ay tinuod, kapoy kaay ka na. Kaya nga naman, di man kita tinuod. Mao na karon, kita gipahinumduman, si Jesus gani, kadaghan sa maayong iyang gibinuhatan, gireject pa siya. Kita pa kaha. Mao ni ang mensahe karon, manang ginaingon ba sa Tagalog? Bisaya na lang. Nagiingon sa Bisaya, unsa to? Dili kinahanglan magpakaaron ingnon, aron dawaton sa uban. Hindi kailangan magpanggap upang matanggap. Mo ni mga igsoon, ang hagit kanatong tanan. Ang hagit kanatong tanan nga sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan, sa atong pagpuyo sa atong tinuuhang pagtuo, sa atong pagtuo, magmahimo unta kita nga magmatinud-anon usab. Magmahimo kitang magmaisugon nga musulti kung unsa ang dili angayan. Bahalag dili kita magustuhan. Ang importante, kahibalo kita nga ang atong gibuhat sakto ug mao kana ang dapat. Amen.